Okay, ito nga magawa din ng bahina Mother Superior sa MSOLTC, Sister Avelina Enriquez din nga bahina sa pagayon magawa lamang nga pag-blessing no sa kining infirmary home din nga bahina alang sa itong mga madre nga kining mga tigulang na. Sister, maayong adlaw ganito. Maayong udto, Sir Maui. Sister, dali na no, ang proyekto no, tumugtuyo din alang yun sa mga tigulang nga mga madre no, kay ubay-ubay na po ba dito maging padulong no, tigulang ang mga kamadrihan nato sa MSOLTC. Pili capacity aning mo puyo nga mga madre nga tigulang. Actually, atong room karon available diri, Sir Maui. Pito ka rooms, like isa ka room for chapel is for prayer room. Okay, kini nga kuan yung sa manigan ang pagpatukod pagproyekto no, medyo sa ba kana bang baguhay lang man no nga na implement and human na 80% ang yang human na ang maong balay. Actually, kanigid nga balay na tukod ni tungod kay nakita na mo ang need ba karon sa among community. Kay that was there was a time na naisa sa among mga sisters nga gitabang na mo. Kay murag na siya kidney infection ba niya. Pagtabang na mo, nawag mi og taga Faith Hospital. And then pag-ari sa nurse nga mukuha sa iyaha, naglisod mi pa kanaog sa silong kay taas man ang among taas daanan. Ang among quarter naman sa taas. So naglisod mi pa kanaog niya pa yung silong kay among hagdan bitaw. Kanang kuan kay apiki kaayo dan liko pag yun. Dayon giinan mi sa nurse nga sister kanang ako advice sa inyo ayun na ni papuy-an yung mga elderly dito sa taas kay maglisod tayo nani maglisod gyud sila og pagkanaon. So mo to nga kadto mi na kuan ba na alarm na kinahanglan gid ay ni og balay nga para sa mga sisters kay ako lang among quarter kan naa sa second floor. So kani nga balay actually nana ni structured daan. Okay, so napakala ni daan. Dayon, wala lang gid siya magamit bitaw sa purpose kay supposedly unta kani nga building is magamit siya sa mga medical mission bitaw nga gikan sa US. Unya wala man to natiwas kay kasi pundo ba, so dugay na siya panahon, wala siya nagamit. So mo to nga pag-decide na mga maghimong niya og balay sa mga elderly namo, amo nakita ni nga lugar. So ingon ang mga sisters, why not kani atong gamiton? Manangit lang ta sa mga donors if willing sila nga ilang ato i-convert. Then mo to pag kuan amo sa gitawagan. Pasalamat sa Ginoo kay ning tugot po sila nga i-convert into home for the elderly. Okay. So mo to nag-start sa atong pag actually kanina kuan local funding ra gid ni siya kanang fundraising gikan sa atong lokal nga mga kaigsuunan nga nagmanggihatagon ba, no? So sa mga tao ra gid diri no. Sa local. Sa mga pipila nga gikan sa US nga katupod gihapon mga benefactor sa una nga nagtabang mga pipila lang sila pero dako gihapon sila katabang actually kay kanina existing na siya with their health. Dayon nag-start mi ani gyud nagpa-process ko sa building permit no mga February this year? February this year. Start with kuan kanang with the permission of the Archbishop. Kita makapataka-taka lang din. O pang-solicit kung wala'y pirma sa atong mahal nga obispo. So, mutanalangin ko ni Archbishop na may plano maghimong may og home for the elderly. So, pwede ba nga magpapirma ni sa imong og solicitation letter. Ug dako may pagpasalamat ni Archbishop Martin kay iyang ipirmahan no ang among solicitation letter niya. Mura gid to ang among gikuan, no? Tabang pabarog ani. Start mi ani February and then we started the work. Ani gyud is
May 19. May 19. Oh. May 19. Oh. Oo. And then, gikan atong May 19, karon September na ta, mga close to 4 months na. Oh, ayan. Kani nga project karon, murag kung atong tanawon gyud, tadaan niya murag wala pero naa pa na siya mga finishing touches ba. Oo. So mabutang nato siya mga 80% or 85% na ang completion. At least pero magamit na siya. Magamit na siya sa mga tigulang ninyo na Actually, mga madre dili na. pa pud gyud ni magamit unless makakuha ni og occupancy permit. Kaya mo na siya ang requirement sa City Engineer's Office. So makuha pa. Makuha pa may that. Karon ang magagit siyang gi kuan nga magpa-blessing may kay among gitakda gyud nga adungan sa among pag commemorate sa death anniversary ni Sir Stervio. Para kuan pud kaayo ba. Oo. So ang kuha na murag total budget ani nga na pabarog siya. Total budget yun naman siguro siya mga Milyon. Oo. anak itungod sa kuan sa kataas sa labor o sa mga materials po. So nagyud ang support no sa community no sa labi na sa local no sa mga kamadrian. So doon ay impact po ang mga madre no dito sa diocese kay nakapabarog man ini natabangan man no nagyud pag tinabangay sa community. Kay before gid siya na kuan mo ang concept ani meeting pag gid ni sa council. Amo gin-decide sa council. Hindi ba ko kay mag-decision kung Yeah, oh. So, sabutan gyud sa council no sa mga angay buhaton. So man diri na sa Archdiocese of Ozamis, how about sa mga kay nasayod na nga ang MSOLTC tama po sa diocese sa pag Iligan and Cagayan o ba pang mga diocese. actually, Sir Maui, mga sisters intended nga for the MSOLTC sisters. Bisan pag naa sila na-assign sa ubang mga dioceses, kay mao ni ang mother house. Nagyo. So, naagani mi karon usa sa mga sisters sa among assign from Iligan. No, then naa na siya pud karon pa namo kay nag-undergo pa siya chemotherapy. Okay. So, naa nami karon yung mga 90, naa nami sisters sa age 90, 81. Oo, gusto na sa mga edad sister, no? Oh, naa po. Pero sa Ginoo ni survive gid bitaw until now. Yeah. At their age na Pinaka bata nga madre ninyo, no? Pila edad sa MSOLTC. profess na gyud. Oh, yes. Profess na. Oh. Mga 30 plus. 30 Dinami plus. karoy mga novices na mga young 20 plus. young Yun, oh. Okay, so naagyo no ang kadasig no and siguro mas atong awagon na mga batanon sister nga musulod sila no kay sa pagkamadre kay atong mga madre nagkataas ang edad no yun na kinahanglan gyud. Ikaw kinahanglan na gyud na Sir Maui kay kanang parang actually mga siguro 80% na siguro sa mga sisters namo nga nag-edad na mga 70 up. 70 up no 60, 70 ana. Yeah, pipila naman lang na nabili na mga 30s ana. yeah oo no so pag gina no paminaw nila labi na sa mga batanon nga mga babae nga paminaw nila nga itawag sila sa pagkamadre sila buhatong manhilang yun rin no sa MSOLTC or makikita sa mga madre nga sa MSOLTC mismo sister di ba yan ang paagi. So, kung na gusto nga mag-join sa among community, so naman ni vocation directress na Sister Nelen Enerio. So, pwede lang po sila makikontak ka Sister Nelen. Okay. Sister, siguro pa ang imong mga pagpasalamat na lamang. Nining bahina mga pasalamatan nimo anay mong kabahin dako kay kabahin labi na nining mga proyekto no sa MSOLTC sister. So, sa ako naging perming ikakuan ako salamat sa Ginoo Sir Maui. Nining maong kay gayunan nga gihatag sa amo nga ni apod ni karon nahimo ni nga project no with the help of those people who are generous to share the blessings to us
No, dayon. Salamat gyud pud ni Archbishop sa iyang support. No, grabe gyud ang iyang pagtabang sa amo. No, kay wala gyud pud ang iyang tabang sa amo, di gyud ni ma-realize. Di ni ma-realize. Thank you. So, uban sa mga kaparian pod nga sa kuno nagtabang pod sa amoa, no? Nagpray pod sa amoa. Actually kay bala man gyud ni nga si Bishop nakampo pod sa amoa gyud kay mo kita iya derning gikuan nga mag-inampo ay gyud. Para makasurvive ta sa atong pagpalagad sa simbahan. Salamat ni sa among mga donors, mga benefactors. Pareho po din na sa share ni Monsignor Monte Ramos. Ang among kinabuhi para pareho po sa ilaha gihapon nga nag-agad na gihapon sa divine providence ba to the people nga maghatagon kaayo nga nagsabot sa among kinabuhi as religious, no? As mga nagtabang sa simbahan. So naagyo ang Ginoo no provide kanunay. Hindi na siya mawala yun. Sa mga tanan anak. Siya mawala. Oh. Thank you sister and my adlaw. Salamat po kayo Sir Mawi sa imong paghatag og panahon na makaistorya po ko about sa among community. Thank you so much. Okay, ato ang Mother Superior sa MSORTC, Mother Superior sa MSORTC, si Mother Superior Avelina Enriquez, no, labot sa pag-blessing no, sa mga lawak alang sa mga tigulang nga mga madre nga sa MSORTC. Thank you so much Sir Mawi.